Maayong buntag diya kaninyong tanan. Ang katong giingon nako og naa ba ning mga pangulo niining kalibutan na. Ang ilang pangalan diri sa Biblia mao kini sila ang mga hari. Hari sa ilang katawhan. Giingnanan ni sila sa Ginoo og naanay biblical sample na giingon sa ila sa Ginoo. Pero kining mga tawana gyud ay ni naa gyud ay mga hari nga wala kaila sa Ginoo. Mao kini ang patunay, basahon ta kini Exodo 4 hantod sa 5. Si Moises og si Aaron miatubang sa hari sa Ehipto. Unya si Moises og si Aaron miadto sa hari sa Ehipto ug miingon kini, ang gisulti ni Yahweh, ang Dios sa Israel, tuguti ang akong katawan sa pag-adto sa kamingawan aron paghimog ka sa ulugan. Pahinungod kanako. Ang hari mitubag, mao kini ang hari. Mao kini ang nangulo sa katawhan. Ang hari mitubag. Kinsa man kana si Yahweh. Sa to pa ibig sabihin, wala nakaila ang hari sa Ginoo. Mao na kining mga nagdumala karon, naay uban nga nagdumala nga ilaha ra gyud katungod mao'y ilahang gihimo. Mao kini. Usabo na to pagbasa. Ang hari mitubag. Kinsa man kana si Yahweh. Ang Biblia na nagingon na, nganong paminawon ko man siya og palakton ko ang mga Israelita. Mao nay giingon. Palihog og like og share sa ato ang video kay naa na pud tay tuklason. Sunod aning video. Dagang salamat.